Maga, may hapon sa tanan maga, namaga. Kani usala jud ka sa ako ni atong sudlunon. Ug tura atong bagol mga sinako na. Maga, ubanin na pugon yung maga. Pag suod natin sa ako maga, ug mahuman na tag diri maga, ug bait ka speakers maga. Salamat gyud sa tanan maga sa akong mga viewers. Maga, ubanin ko yung maga. Maga, tubig maga. Tubig.
Tara mga ga, hapit na mapuno ang sasako mga. Kulang yung sasako mga. Andre banda itong plasunon. Mga, salamat sa mga viewers mga. O, Marcos Speakers karon mga. Muna mga, salamat yung tanan mga. Okay yung video mga, di nila ko to. Salamat yung tanan mga. Kung tapos supportaran nyo akong channel. Thank you kayo mga. Lolo ko sa mga.